Ma. Ma. Dungan na tagkaon. Ha? Dungan na tagkaon ba? Ha? Hmm? Hmm? Pilingon. Oh, pilingon. Maydi ba? Maydi. Naon tama? Ano tay? Langkan ono binaydo. Binay ka tay. Magkati sa konto sa hindi ka. Paungan sana. Naon toy? Gutom kayo? Nakakita ko na yung madali-dali is pobre ba sa mag-birthday? Ano kakita ko? Wari ko sa gaga de. Kuma boss gaga. Lagi ka o nang atay ni ma? Ala asa ni atay tay? Ang na nga. Kuha. Nawa. Ano na ko ni tay? Mo rin taon ni ang sa nag-birthday oh. Ang sa ilang special nga bisita, tibok manok ka sa kawok. Special mo ka na si Ate Clarissa. Oo. Pinangga kay kang mama te. Ang cake ko nun na niya sa. Kadung bunay be. Ano ba ni mo? Sabi ko si ni Rohay. Ito ko ka ano na usa? Apas raman ang asin. Tabang gini klaro. Dia katapan mas mami do. Kay kami sa tatay mo. Sakto ra te, dili tabang te. One pot lagi ni mo ko. Tama? Me. Ito ba manggod mo? What? Part? Kaern. Dara day ang tatay oh. Na masukog di may di, mababay di gid ba? Ako kay wa ko gisin di ba ba sila. Tatay. Masukog lagi di may di te. May di ko ba? Mag-picture tayo, may di ko. Klaro. Ha? Wa mo sa cellphone. Sa pintos magbayad. Pwede mo kuno basta cellphone na Facebook. Pwede pero di ka Facebook ko kay cellphone. Kanana, da kanana. Pwede cellphone katong kuan. Murag TV kada ko. Ikwintas ah. Yan tay. Ay. Ini kadato na to ba tag lamisan dako mo eh. Tapos pa yan. Okay. Mamalo sa lamami dito. Dito ang porma eh. Na, napay nagkuhan rio. Kapiot kilid. Kaning di ka kanang ko man na. Samne. Kanang sinisuon na ba? Wala hika. Kanang hika yun nga. Mga ako kita ra oy. Kita ka ni suon nga po ni kanang kumbira tadi na mo na mga tao. Nawa. Hasol ko na ito ba? Kita ka sa video. Nga mong tingog na. Tapos kayo ng tao. Oh, kita ka sa video. Ukir no eh? Edit na. Kako teh. Okay. Sunod na yan ulit ako. Wa man rin nag-birthday. Bilin lang mo tingin, ha? Bilin lang mo banting. Nah, pawai taron. Kumbati ta to. Dua, kumbati to agma. Kumbati. Kita mga to mga laro na ko ganiya. Lah. Gikain ra to. So, Buang nga bitawan bago rin na mag-practice guys. Ya, wala ko ka-video kay kuan. Na busy mi. Ug buhat og mga play. Na wala jud appeal. Takir dito. So, wala mo uli no. Kay napamedo og ma. Unya. Adto na mi kay muli naman mi. Adol. So, good luck sa mga duog ma. Matag baka Masa? Or to siya? Muli na mi. Ya, mau to siya. Abot naman to. Putol na to story ya. Salamat kayo. Continue ang topic ito sa ulo sira. Ito lama ka dol. Amping mo, amping oh. Mate kugma. Ha? Pizza. Bensin ko. Tulong dek adlaw liwas birthday ni mo no? Wala lang. Human ka mo uli ato? Du kami ka ni uli. Sos, gabi do. Ano man? Ang ako tang mga bisita. Mura po kung may bisita nga nasa bayan. Nangaon sa dito niya. Ipalitan ko na ko sa katawag ko. Grabo ni kay kada hubog-hubog ni kay dito. Wa ko inom doy, kay painom ko sir good. Ah, Sila kung painom si Listen. Birthday ham kan naman sa kuha. anak celebrate gid mo dito atong paglakaw nimo? Pusiboy.
Marvin, sige, sa katulungan ba? Kami diri nangaon sila si auntie. Ang auntie mo. Oh, Mga ano nang mukha. moro lagi tay, moro tay birthday nimo nga wa ka dress to ah. Yawa. Lingaw di kayo mo dito. Manganta ta may happy birthday diri nya. Oh, kanta wala nag-birthday. Moro tay birthday nga, why birthday? Iya. Ako na nag-birthday. Iya ka on. Kana tang-tang kung buhok mo. Basta ina na agad ka lang magpulingin mo na. Yo, what's up, mayong adlaw sa tanan di mga katambay, no? Another day, another life, another blessing na sa atong tanan karon kay September 25 na to, no? Liwas na sa among mga birthday rin, no? So, aron po ko kabuhat balik og video kay murag medyo gikapoy ko nya. Okay ko ka-edit sa akong mga last nga video. So, kay sa pag-birthday ni mama, no? Kasi ko unahon na ba? Kaya katong pag last na yung birthday, hatagan ko siya og cellphone. Nya karon nga birthday kay kuan na siya na maraig man ni nga maylo ko na siya kwartas ko ah. Mora na standby nga may mga kwarta. Asa ka mangita na standby ko pero baylo ang kwarta sa minahan. Nato ko no. So katotang pagkuan niya birthday niya ato tan ako ihatag katong kwarta nga yung bayloon. Kaya naman ko yung mga natigom sa kong mga racket. Pero wala siya muli. Og sayo. Yeah, nag-practice mo sa mig basket ato. Kita nyo sa last video na to dire. Sa ato birthday ni mama. Walang to nasumpayan. Karon lang ako nasumpayan no. Pila nakadlaw. Eh wala gito. Murag kapoy jud ang kapoy jud ko. Nya. Kinahanglan basta kapoy yon ta po ta. Di ba? So karon ako tong ihatag sa iyang gibaylo ko ra ako sang kaon na. Tara akong bag mga katambay tara. Ano na gamit-gamit. Okay. Untuk trabaho kung natin racket. Humot. Cutter. Mouthpiece. Ano po yung practice po? No? Tara. Mane ako mga natigom sa itong mga racket no? Sa itong ipon. Huwag kaabot ba na sa iyang hindi pangayo. Tara ba? Ha? Sobra lang. Asa man ni baylo din eh. Hindi ni pangayo. Baylo din eh. Ilisdan din mo. Aspat ika December 1. Ini rinyo nimo sa mga utang bayaran nimo. Imo na mo tangan ako. Pantay ka. Napadak dawat. Atong ipon atong ipon. Yan na ay na susugot ka karon atong ipon. Iyara ni gigo. Ipa. Sobra he. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sakto ra. Why sobra giatag na lain ni man. Okay ra nay. Binili ba ko para palit lodo samtang pa mo kay utang kay Inday. So, ana. Ang yang gibaylo nga nasa iya. Kay nako na siya project buhaton. So, basin mga sunod adlaw musugod ra sa pabuhat sa project. Lagi. Nya. Ngorto siya na. Magunahon na kita ko. O ganang ko ano sa ko sila pag sa ko paghatag ka mama no. Kay ako to sing kay di ta katagan. Ari ta ko puwamon. Alas niya. Sige man siglakaw niya. Wa isi kuan sad ko. Libog kung saan ako paghatag siya sa kwarta ba. Kay basta ano to siya. Naglibog man ko saan ako paghatag. Ako lang gihatag largo na. Kay do malaki balik sa aspagdog ana nang sa aspagdog nang sabang ko ba. But lang kita basta kay wala kay akong problema. Ako nang nahatag mama ang iyang gipangayos ko Thank you very much. Kuha na siya kanang bayad sa atong paglibre puyo, libre kaon. Why na ni sa mga ka-birds. Nalainis. Ani ilis. Dugay pa. December pa Pasko. Ang ilis kay Wapay Pasko. Pares na sa una nga mga baylo, ang ilis kay ay na lang to doy. Ato na ko yan. Bye. Ya, saman. Balik pa tayo din na. Bukan na kasi. Ha? Ano klase? Klase na magmano? Sakit ka na igagma diri kayo? Ari nun oh. Ha? Diri ako. Training ulit, training. Pusa ba, pusa. Diri man ako. Bugan. Sa dagan-dagan ay. Making ano. Gasay, sa sakit si Masay. Ha? Asa ta? Balik ta guma. Kita ran doha. Haka no? Training ba mga training. Training ba?
Coach kunuhay. Ako mga nakatunan dito. Inig practice mo. Ako na tudlo sa inyo. No. Para daghan ta mo may no. Daghan ta makamao dahil. Kadaan ba? Gabi ya puno Kita prediction. may coach sa Darkgate kay ay pa daw skin kay kapoy na siya. Ya, basta ko bangko ko. Ikaw, ako din lingkuranan, mabangko ba gyud? Ya, mabangko ko. Mas may nakalo ko daan. May nagkuhan. Tahi gid mo. Kapoy na ba? Di lang ko muduo oy. Anong pa man mo panahon ka ng charity ba? Charity. Donate dai. Ha? Oo. Puy. Ha? Yes lang. No, di ka po ba? Paabot Ah. na ron. Butan magbulag eh. Di na ko oy. So ako na yung gagaw. Kumana to na, botay buta. Di lang ko muduo bro. Magban lang ko sa inyo. Ako alam ko ka ng coach. Coach Mouse. Kami kasi may mukha sa mukha. Cuman. Wala mo daw buta sa mo. Ikaw direct kag mulaw. Nami makapalay ron di ka mo basahan. Buang. Ilis ko. Anak ay. Buta mo. Di lang ko sapatos bro. Picture ko bro mga pina-video. Di ko klaro bro. Ha? Di ko klaro. Adi ang ngayon. Kuya bang na oy. Sa tigwa kapoy. Ay. Tadi pun tonta. Ay. Muka nyo eh. Yung ngari mo eh. Oo. Kaya tayo. Masa nung nagdarong? Safety na kami. Pre! Charge ako guys. Bili lang ako ng cellphone guys. Hi. Lord, salamat kayo sa inyong gihatag sa daugan garon. Lord, thank you sa mga blessings sa inyong gihatag kanamo. Lord, salamat kayo sa imong pagtugma kanamo. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Give us this day our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. As to test but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the growth of your womb. Oh, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, as now, and never shall be, world without end. Amen. Father, Son, Holy Spirit. Lagit 1 3 1 2 3. One. Bakit barbekyuhan ba? Basta yung short kayo. Kira, matik. Basta kayo short. MVP oh, MVP. Okay, daog man ta, librihan ta mo og paano. Librihan ta mo og paano, hinatag ni kan tipo. Tag 2 ampios. Aduha 5. Libre ko niya. Pero ka tipo nagikan. Pusing. Shout out kong kuan. Kinsa? At kung akong inday diha. Ala. Inday Bakasil ba? Agay, wait bagay. Sorry. Coach. Ako. Kadakit sila rin. So, nalala ko sa mga katambay, no? Karon dahil mong first game dito sa Victoria San Remigio, no? Sa katong liga mong isubmitan. So, nasurtian mi dito. Nakadaog mi sa mong first game, no? Nya. Ganihan day. Pag ngadto na mo itong nangamig basket nilang parirayan, pildi na mi dito. So, nabawi ra mong pildi. Nakadaog mi karon. Ito nga nang ano. Ito siyang tapuson nga, gabi na niya. Nakatawag na tanin niyo. So, that's all for this vlog mga katambay. At kung magkita pa tayo balik, ay mong kapulan, ay mong kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. No? Pabilin mo sa pagsubaybay. Ang susunod di gayon. Ganoy TV, Anay out. See you!